Hello guys, welcome back to my channel. This is Mama Junjun Vlog. Hello. Nami karon sa Nueva Villa diri sa kuan balay-balay. Nangaligo ni. Nangaligo sila kay gusto sila magkuan. Mag-party. So, enjoy lang guys kay magsugba kami karon isda. Silang katirin una nangaligo. Ako kay tugnawan man ko. So, diri sa tas daplin, sigtatan nila, gamay pa man. So, tanawan nyo guys, sa paglibo ang mga bata sa paglibo nila. Sige! Nanakong pan guys. Akong love of my life. Busy sa life. Supporters. Sa mga gusto. Ah. Sila sa una nangaligo silang katirin guys kay tugnaw pa man ni tingaw kayo sila. Grabe yung nagitsagit yun ni Popert kay first time man niya na nakatungtungan ng swimming pool kay tagaliog man niya lumlaw man kuyawan guro siya kay di malumos grabe gis Charlo ka ano lumilangoy wala gis sirina si Charlo. Liga na pag ko guys kay para makatuon taglangoy kay ibog naman ko nila kay grabe naman ang langoy nga wala may tao kami naman lang kaya mga tao na malin mo sa pikas swimming pool kami na lang dire kami na solo-solo ora gid mo tagiyami sa swimming pool ba kay kami camera gud dito
nga po ko kay na akong pares kay master makay nimo langoy say nagtudlo na mo kami punta na nakabalo na mo lang na pitig yung lipayan na mo kay talagsa gid mi mag-uban na ni Catherine ni Charlo kay sige man yung module niya ang sarap ko balik diri sa Malay-Balay pati na mong bibuha balag tugnawa pero maling naman ka tugluan po ding maay si Popoy og langoy kay para makabalo ba kay nindot din ang mga bata tugluan gyud og langoy kay para in case may sigaso sila maligo kabalo sila mga langoy kay nabi pa niya si Bako di kabalo mo langoy lumos una nga dako tabang ang kanang kuan ang paglangoy nga gingaw ko kayo sila ka natin na pag ang tubig ani kung dagang tao gyud na pagiro nagika kung dagang tao kay ang gawa sa mga mga sipo nagihi dire ako mauwa mo ko mangihi dire matog daple na dito ko mangihi kay duoy pag kahit na kamihis ko nga. Hi guys. Lipay po ko guys nga makalaagtan ako mamanghod din kay taon na may diri sa Malay-Balay wala yung taon ko yung mga friends yung mga kaila kaya nga mga close lipay ko pag maanin ako mga igsuon kay mag-istorya banding-banding lingaw wigay ko nga kailangan mo kumaligo kay talagsaraman nga manindutan ko nga dagan maligo kay nang nagi kayo ng igsuon na kay walang lingaw ka kay kamerang poport like ka pag si idon na maboring na ko kay mga bata na nambot na ngayon wag di ko malingaw nangangalingaw ko karon kay daghan man mo bibo kay kinadyawa ba nga thankful ko mayon tapon ko ano na tagaan og dagang grasya nga na akong mama, na akong papa, akong lula, akong sanggangga, akong mga pagmamangkon, akong ate magatipok-tipok ba nga daghan saon man di usahay lisod mga panahon kulang sa mga budget pasalamatan gyapon ko kay balag simple lang makaani sila usahay makahatag tag pamiliti ura milipay-lipay pud ko kay mura may kalipay na to nga mag-uban na tong pamilya malipayon na kay taan nga magkauban gusto nga salamat ko sa Ginoo nga tagaan ko kanang may igsuon po nga mga makalingaw po sa tuwa balang mga kulit kayo mga badlungan sahay pero kalingaw ni mga bataan na kay kanya ko mga manghod katig mo sila kalipay na mo labi na ka mga igsuon nga mga minyo na mga manghod ng gagmay para malipay kanila ba kay wag kulit kayo mga sipat mga siawan so malipay po nila nga kuan kay sila na lang duha na bilin na malipayan po ko nga daghan po mga igsuon kay kung kamera po igsuon di ka malipay sa salamaton mas Ginoo tagaan ni pabaskog sa panglawas para magkauban permanente nga makabuton ta nila ilang mga ambisyon sa kinabuhi kay mura gina akong ma-advise nga mo man sila eskwela para malipay sila para makuha po nila ang mga gusto sa kinabuhi malipay pad ko kay na ako'y partner sa kinabuhi nga supportive kayo labi na sa kumaigsuon sabay kay siya dili siya kuan sila siya smile swerte ba kayo ang babae nga makabanaw og kanang palangga niya mong mga igsuon di siya yung hinaway supportive siya dili siya mag kuan kung sa mga kuan hilom-hilom na siya nga thankful po kay ko nga naka-partner ko kuan sabay kaayo dili kay siya mga kuan kung sa mga bata magtingin-singisi ra po tingi so salamat ang ko sa Ginoo na nga naka-partner ko sabay kaayo nga way problema way libog
So thank you kayo Lord, ana lang bisag simple lang pero malipay na. Tige na among lingawa guys, ug salamaton kay ko sa Ginoo nga tagaan mi kabasog sa mga panglawas kay nakaabot mi diri pangaligo. Kung wala siya nag-guide kanato ang Ginoo, dili ta kaani sa mga lugar nga mga nindot. Busa salamat Ginoo sa iyang kaayo. Sa iyang maayo sa tuwa kay gitagaan ta kabasog kalagsik sa panglawas. Kay makalaag ta sa mga lugar nga mga nindot. Ug daghan pa untang grasya nga maabot sa kinabuhi para maka-provide ta sa mga ata maglaglag, makabayad ta sa mga nindot ng mga swimming pool. Mga pasalamaton kay ko nga nakalaag mi diri, may unta nga daghan pang mga grasya nga maabot next year o karon nga tuiga. Kung basog lang ang lawas sa tao, malipayon na. Pasalamaton kay ko kay bahalag unsa man kalisod, basta basog lang. Muna na akong kalipay. Lipay na kay ko anak guys. So diri na ang taman guys. Daghang salamat ug I love you so much guys. Thank you.